guys, majong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. Karon ding adlaw guys, dana po ko daris garden nagpasusulabi. Kay nagtanom ko kan guys, litos, ja magpugas po ko og kan guys, okra. Njan nalipay ko guys kay turok nagbuwak nga katuang gisabod dari dia. Tung buwak dagtos garden ni pyramid dagtos kan guys. To bitong daghay color nga sa tung buwaka, haningan na ng buwaka nay kay lakanay. Bawa basta haning nanganda ng buwaka basta katong natong buwak natong nay pasusulabis garden ni Prami. Kita nam siguro mo guys sa video ni Tiri. Ahito nga sa buwak. Ahito ri ko nga buwak guys. Mao ni si guys da aron daghanan nagidabos ga. Agilo? Katong dagto nay. Jama po ri ang ipagas guys. Anja okra. Ipagas na dari sa kilid sa kuan guys sibuyas. Dapto dapit sa daplin. Aron napay lami mo sutoy nga okra sunod adlaw kaloy atas Ginoo. Na nagsugod kog tanom og kuan guys, litos. Nangwadyo kong mamaali. Nadyo ko ti ali dia. Madyo ra man gadjug, mabuhi ni guys, kaloy astas Ginoo. Kay ganahan ra jud kog litos lami ni kwa salad. Nang gidabos ag kuan guys, sa lugbati na gihampuong. Diangis nanay day guys, ibalhin day ni siya sa ang istanay day guys, ibalhin ni siya, inig muda ko na kay di man ni siya mo pusulabig. Kada ko kay nang git sut man kani. Iwas kog tanom daring litos. Ang gitag duha-duha guys kay medyo nang maintunsis ag isa na pa isa mabilin. Ang giduha-duha. Di nangutan akong nanay og magpugas sa okra. Iditso na day ko nagpugas ag okra guys. Nay daghang bato nagpasulabi. Iditso na day ko wagas ag okra guys, tag duha-duha kaliso. Karipod ag lito sa panggitag tagurha kay aron mabuhig usa na pa isa magpasulabi. Ana ni gisag halo agwan guys. Fertilizer katong ang gipanguang liksi. Nanadani anang gipang sabuwag sa harapon ning nga naanon ja. Pero tubo ja. Tabunan ni og bani, kanang bani bitong hangpang kit ang ramon na guys, haning tabunag bani kay naalagi duha ka reka. Duha ka abusayap nang gisuroy-suroy, duha ka piso. Okay naghang sibuyas guys, sagang sibuyas guys kay nangabuhi na jud siya guys. Pero katong duha jud ganihan nga ibot jud. Larot jud. Manunuwang piso. Ano dyan nga na agtambok sa kilid-kilid. Doon mo kag mabuhi ka. Wa pa kog isa guys kay kuwangan. Jagahang dari raman taman guys kay di pa ta palabig. Dari ra taman guys kay di pa ta magpalabig. Di pa ta magpalabig ko ag ditos kay di ra pa po ni ato nang adyo ra po kong mamali. Isumpay na dani guys, pitsay. Mamaor man po sila nga naong. Sumpay na dari kay dari raman dani raman taman. Pitsay dadto. Uhon guys. Ug makabaging nako. Baging pamana, sunod gid ko sa patakarang nanay kay mao mga gid mga tiguwang mga hanas na mga gid na mananam. Manang sunod po kong nanay. Magkuha sa kog litos guys sa kabuo kay kuwang na pahak ng daari. Maning gitag tagutlo kay mas nanay tagtulo kuno kay dali ra sa mabukad guys. Mas nanay manang tagtagutlo kuno. Tagtagutlo sa pangbutangan na kuan. Pangbutangag bani. Kaya ug mainit na po dari at po ko sala magpasusulabig butag Florwax kaya nagmarnis man ko gapon. Kami raman daris mamaali si nanay si mamaali pad gapon da mapigilakaw sila sa Aliana datos Municipios Alicia. Kami ra daris nanay tatay ako ang kuroy ug janjan liksian ta natuog papos liksian. Manang pas sulabi ko rin alas 5 pa dari na ko. Ilbugwa pa init pa ba? Di ma arso na tang naong. Arso na rabadaan. Jawaray ko i-vlog hapon guys kay garabi ang puso na pa susulabi mao na lagi ni kinaag mangga. Di na jig kaag mangga. Puso og katong nay bang sagol ka rambot puso og labad ang ko gapon. Kani paghang mata ba murag kinahanglan na dito ipa-check up kay sa tanan namang igsuon sa tanan ng igsuon guys ako ra gud wa maupat ang mata
ka-eyeglass. Mo nang hapon ning ipa-check up pud kay pagsigla bad ang check up ko po ni nagadto na sa tagularan. Pagsigir ba tag no sa cellphone mo ni usa po ni maka daot sa tang mata. Manahan nang ipa kuan sunod at nag-adto na sa tagularan guys. Pa-check up. Pakuan ba pa-eyeglass. Magpa-eyeglass. Dadara guys dia. Madayre shout out tay ko ni Ate Ruby mo ra imong gihatag te. Nga dyan giampingan. Gikan paligpilar ha dyan gidadari guys. Para matanom dyan na ho. Kaya may raba kuno ning okra ha. Diyan kari pod okra pod re ang yatag ni nanay kay ipagas pod datos ubos to. Kari ra aho. Daghan man ni agmasubra da ni. Adto nang ayatong nanay kay naghinlo mas nanay dato magpagas pag kusag okra. Dara ra ahos. Kilid guys para lami pad tan-awon. Nga napoy ning salinsing nga okra. Ug kaloy as Ginoong babuhi jud. Dara guys maragang gingan nga kuwag isa. Kay ngana man sila. Una jud gihaag usa. Di jud pwede hilangon. Adidit pwede mawadag sa kay tagtulo-tulo man I love you sana all. Tagtulo-tulo man guys mao na hading pangitaag hakikuan din usa nga si balik-balik pa nga mamali kay nakabaging na mas mamali. Nakabaging na mas tiali mo nang susulabi ko pangadyo. Kamera man po mo pasulabi ra ni kaluyan sa Ginoo lagi mabuhi lagi jud. Nanay siya guys. Agsumpay dani dito guys. Agsumpay dani guys. Sana po sumpayan sunod adlaw og kitchay. Pagkitan ra gyapon mo na guys. Balik naman nga kuan sa garden kay o man say laing mabuhat madto na raman ni. Maka anita sunod adlaw. Maka ani pag mga piso pasusulabi maunhan tas piso inig mata nato nag nagihigda nag mga sibuyas mi kay manggi bareg na noon nagihigda na nog kabuk kaniha. Sulabi jig baka piso. Nara guys na ning ko ana, giganahan ko nagtan-aw. Na. Lahi ra just katong kinaunhan ang tanam guys kari ning labang nagsugod. Salamat is Ginoo. Magkugi ra man jud na di ma ando, na di maani. Jagkani jagkani di na tandaan kay di mampod mo pasulabig tubo ug di tanda-tandaan. Muna nga dyan adlaw-adlaw arhi. Mahalag mga pulaan mo dani sa hangnaong guys nga daras. Sige, permitis garden. Mama diyahang kalingaw. Mama diyahang lingaw guys. Sa una bito sa elementary pa ko guys. Kamis tatay atos kuan. Nagdako dyan ko uban-uban ni tatay sa gardenan. Ito sa ibabaw sa una, daris ubos sa gitong gigarden ang mamaali, dari po ni tatay sa una. Nabitang kuan sa butong guys, kanang lagi uliw sa butong, maning among panghakoton, mga kahoy sa una. Pangkuan na mo sa garden ni tatay. At tos ibabaw. Agwan tamig kuan sa una sa garden, grabe inig harvest na guys, makawa na sa kapoy, inig harvest na kay lami na mga harvest yun, kay mga hampuong naman kaso. Sa una, agi kuang tatay, batong. Kasagaran din kuang tatay sa una, batong ug palidya. Diya taong arang daghana sa una lagi nang gidabos diya sinanay tigbalik diya mga hampuong kadug mga gulay ni tatay sa una diya karon kay di naman sa tatay makita. Kami na lang yung pasulabi dari garden kay sayang mga pagjutag di tamnan. No nang dari na pasulabi ko da daghan na hang na black. Ag itanom na ramay nagwaiting na raman mas itanom. Ito apa na pasulabi pa dagto. Mao nang agdaris kilid hasang tamnan og okra guys arang sulabian nurok na pud sud adlaw malipay na pud ta. Dari ko magtanom. Daras kilid sa sibuyas, kilid daras kuan para di pud mo labang ning dari ba sang tamnag kuan okra. Tangan ni nag-usok inig human na hagtanom guys karon mahibaw anjud hag tubo ba. Tanom na ko. Pabor pagkahoy, dari na lang ibataw. Sana yung may mabaw ag bubuhi ba. Puslan pagkahoy des kilid.
Kung tos lagi makuha kahoy. Ang reras kilid. Pag magdini matudas manok. Tangan panakuan guys. Hindi pa tangan pag kanang fertilizer kay lami jud. Ngayon mas nanay nga na nakalagyo ag inigtanom. Nga na rapi ang gisunod. Hello guys, naman na kog tanom sa kuan guys. Okra. Mora siya guys daras ang likod. Dari sugod adto datos ubos. Gipang usukan guys mao na guys. Ilibot guys taman datos tumoy sa sibuyas. Kay madyo na inig manurok, lamitan awon ag sibuyas ilibutan og okra. Mara pa na ihang gusto guys. Nasadyang buna-buna nga hangya na inig tanom mangilibot sa sibuyas. Pero hangnaong dyan naghamos na dyan. Pasensya na gusto ang naong kaya para nagnaog iring gilaygit. Naghamos na. Nalingaw duha guys, Tanos TV. Hi, guys. May nakadiha pa. Mag-floor wax na ko guys. Kaya hinlo naman eh, kahit naman yung gibarnisan. Lubog na ako. Nan sa mayroong video, susulabi magka-erup-erup. Light color din na. Puti din guys na. Ang narilis hagdan na kaya borong sinaw. Sinaw ra. Di ba palabian kay mga dalhig dyan daw ka. Bagtos. Ini ang kag-unlan din. At si Aliana may unlanan. Dari siya ng iban guys. Kaya. Rambol-rambol din yung nawa. Sabay ta dari kay marugay-rugay na patawa tapat singot. Kasi ingat na po ta dari salad. Humanong ko sa garden. Dari na po ko mapasingot sa amang salad. Naman doon. So, basic duwas na ng TV. Kung di mag-away, kaya init na ito sa kwarto na sila salak kay ng TV. Napakunoy mata, gwati. Pero tawa na ito kagwati dahil. Nadlag sa kagwati. Ibig palabian na nagpasinaw kay ma. Dahil higlis na tayo ma. Latusan na ta. Love you tayo sa. I love you. Ang gapil ang suok guys kay lain pag ato ba nga ramag kampat-kampat muras irong subo. Ikaw lang irong suboy tayo. Manday. Love you tayo sa. I love you. Kailangan magtanaw gapil ag kuan guys. Gilainan ko lain tanawon og gapil ag suok ba kay magputi-puti ag atubangan lamig tanawon di agar suok kampat-kampat sa puti mo di-up. Taon na cake ha? Naman. Yaman. Tatagbi tilang ko ba? Yami, rabang. Thank you, bebe. Ano tayo dito tabi? Okay guys, daragang agi guys. Na, lami-lami pag maridyo. Pa na malampasuik kay basa-basa pa. May puti ng floor wax guys dia. May indotang resort din ang kaya. Sinaw pag maridyo. Da guys, nagsugod ng lampaso. Si John Mark, burato lang sa kalam. Hi guys, lampaso taron te. So padangoy ko nung isa. At yung pagpalabiig pa dagang kabal, lato saan tang tatay. Ano ko din pa mo lampaso ay. Tarang agdus-dus. Palabag hawid. Dekun, kadalhig. Sinaw na nagsaglang pasukan na saliat sinaw nagmaridyo. Tay, walang paso ka tay. Sige mo TikTok.
Mo na exercise. Di apa kuno. Ay guys, subscribe lang sa channel. John Mark Burato, YouTube. Please subscribe guys. Kaya na-monetize na rabani siya guys. Or makamamisopod. Kung na pag-umali. Karaan. Dahil hinakbuan ramang mamali. Hinakbuan raman. Musagarat. Musagarat man nagkuanay. Musagarat ang lampasunay. Ha? Usapan. TV ba? Tib-TV. Aja mili tib-tiban na. Agsimot ang lampaso. Tib-tiban ko nagbago mamali. Na Mura nag-iro ng kamras. Adi manay. Udugay na rabaring atang lampasuhan ay. La kumbati lampaso. Dati reverse. La kumbati. Lami na katang konti reverse oh. Kaya di anak kumbati lampasos. Ati Alex si. Jan. Desta kay bulang paso kuno padre. Tay. Pag hinahinay tayo kay dalhigja ka. Nasangit gali na imong saninas lansang tay. Duda ko. Na may inigas armalait. Ba gajud. Kit kurus ilaga. At tulas ta tayo ijahang kuan apartment terus nangka. Magdujan-dujan. Arang init ang gusod. Init ka jug panahon. Sana all gwapa. Tiya, garaan. Ako'y tiwas. Bro, pagkamao. Laikaw la. Laikaw. Baby. Gisuway. Musinaw lagi. Agsakto dani ka ng buntag sa jo. Tang-tang jug pati bitok. Ano mo mo? Di ka mao mo na. Duwa-duwa mo ng imo. Kanis adoy. Hangat ko no. Hangat. Ala, aghubat mo mali. Palabi. Wa bitaw gi pa floor wax ni kay makadagat pinis mga habakan ning mo di mo ko as floor wax kay agbaho. Muna ako rin ning floor wax. Lagi. Panghul. Sakit din. Saklit. Wa pa magod na ko. Akan mo ning floor wax na. Matangtang man. Hado mo lagi ay. Hado mo ay. Bunga po si Dan. Oh, pinakain. Bali na siksi. Ano ba ito? La guys, maraming panglampaso na to. Ubus, kung batik panglampaso, humanap ko na to sa mga gardenan. Nagpahaway na ko kay mag-edit at puro da ka bata. Maso pa rin kinahangman nagligo. Na mara din yung love you. Mara din yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw guys. God bless na yung tanan. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Bye. Thank you for watching. Bye. Bye guys. Bye guys. Amping mo kanunay. Bye-bye na. Bye bye.